Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Das magganunda ko niya pero may gani-gani kalikay ko. Kaya siya, ipadayon sa paglakaw. Wa mo tunob sa yuta ang mga tiil. Dili siya sama niya mong tagayuta. Dili ka. Mau ka na siya nituyo sa pagdasmag kang ime. Hala, ibalik siya gagi. Paspas siyang naglakaw paingon ako. Paspasan siya na ako akong paglakaw. Kung binuangan ko ini niya, pasaylunan ko, kay orasyonan ko gyud siya. Mukalit ko sa paghunang. Kalit lang siya nawa. Nakasabot tingali nga gamitan ko siya orasyon. Ay, salamat kay makaulit tag sayo. Tana mo na. Tara, Emmy. Emmy, una na lang ko pauli, ha? Unsa? Nga naman? Huwaton pa na ko si Dong Jeff Good. Aron magkuyog pauli. Kitang duhang muhuwat niya mon. O niya, basi makasaban hinoon ka ninoy iking em. Ako ray mahibaw nga mo explain niya mo na. Ingrasya. Ingrasya, day. Tabang ikog bantay sa itong mga anak. Ilabay na ni Mona. Nahadlo ko og nabalakan niya. Dili ko buot nga may sama siya nimo. Nga kalit lang kawagtan. Wa ko mahibaw. Buhi o patay ka na pa, Ingrasya. Mahal kay ti ka, day. Pero nga nung mibiya ka man ako, namo, sa imong mga anak nga wa magpahibaw. Putan kayo ka. Sa kanagang mga babae sa atong dapit. Ganong ikaw pa man ang giintirisan sa mga itom nga engkanto. Kapila na kami magbalhin-balik pinayanan. Apan gisundan lang yapon kami nila. Ito muog puti na. Mo'y nagsunod-sunod na mo, Ingrasya. Pa? Naala ka pa? Niyan ang among mga anak. Nagilak ka pa sa? Sabay naghilak. Wa manggod. Laro kayong gilak. Gilak ka kay namuhay mong mata oh. Ay, napuling ra ko, Jeep. Ay, Napuling na ra. nang pamakak pa. Nagilak lagi ka kay naon nagtupot ka ng picture ni mama. Hello, gilak man. Ingon ka pa. Angay nakalimtan ang tanan. Gipagawas na sa lagi na nimo ang picture ni Mama. Gimingaw ko niya. Nala, sige na mo. Ipahimutang na ng inyong mga bag sa inyong kwarto. Anong magkakao na mo, mga anak? Naluim ko ni Papa ti. Parehas ta dong. Gimingaw in taon siya ni Mama Ingrasya. Ikaw ti, wa kami nga sa itong mama. Gimingaw, pero gamay pa man ko atong higayon na good nga nawa si Mama. Ako ti, nanak ko ato. Naana. Tuig ka pinakaadto dong. Oo. Sa nang pagkanak na ko kung si mama. Tinindot ang tani siya kung dagko na ta. Nga nawa si mama yung grasya. Sayang lang kay mga gagmay pa man tato. Nawa siya. Jeff, una. Nag-usap ang mundo nga diha.
Dali na mo kay mga una ta. Dali na, Dong. Naguwat na nas Papa. Tanate. Nigawas ka gaday, Amit? Nito ko nga nigawas ka, mga nigawasan ko. Ayaw na lang ko ni mo, Amit. Nakita di ka nga binuangan mo unta ang tiguang lalaki. Unta, pero wala ko dayon na. Imarag, maigo niya ko siyang yam-yam. Basi na niya hinoon kung madutlan ko, nga wala na ko dayon na sa pagbinuang niya. Nakabantay man nga na akong prosing nakakita na ko. Nakakita gid siya nimo. Og nakasimot siya sa imong baho nga dili kasama nila. Mao dayang nga dihang dasmagan ko unta siya, dali kay siya nagalikay. Angay kang magmatngon sa maong tiguang, Amit. Ati mo na. Natong na ka. Wa pa ko do ka, Adong. Nga naman? Guwapa yun kayo si Mama Ingratiatis, ha? Dong, nga na naaman mo ang picture sa tuinahan? Dito may nakukiti sa may sala, ti. Ibutang nagbalik dito. Kaya basig masuko si Papa Damian nga gikuha na nimo. Insay nagkuha sa picture nga gibutang niko sa sala. Tanawa na ngita na. Tubaga dayon sa Papa Dong. Ano naman to? Diyaran na ako, badam yan. Uy, Gawas dito. Ihatag ng Papa. Pagdali. sa sunod, dili ka manghilabuti ni Jeep, ha? Selo ako pa. Guwapa kay si Mama Ingracia pa, no? Pariya silang mata o ilong ni ate mo, no? Guwapa si ate, pero mas guwapa si Mama, uy. Ang ka ng picture, Jeep. Dira pa, oh. Balik og suod sa inyong kwarto. Opa. Maayo gani kay wa masuko si Papa. Wa man siya sa puta, te. Gaan magsinultihan. Wa man ko niya kasabi. Liwat ng kani Mama Ingracia, ti. Pero mas guwapa gid si Mama. Unsa? Peace, ate mo na. Peace. Peace. Tog na, tate. Matog na ta, Dong, Jeff. Mayong buntag ko ibyong. Mo na, may buntag sa nimo, Inday. Asa ka ko ibyong? Manto ko sunod nga barangay, kay doon ay magpatambal. Di binuangan man kuno, o dili ingon na to. Unsa ko? Nganong nauso maning binuangan og engkanto eh. Usaw na lang kung wa si Inko Ibyong. Ay, muna. Usa may angin buhaton aron dili makabinuan sa mga tao ang mga engkanto. Pangutan alang si Inko Ibyong, Emmy. Unsa, ate? Nana sa gibinuangan og kanto? Kuno, matod pa ni Inko Ibyong. Nagasugat man gud mi. Og ako sing gipangutana kung asa siya. Adto kuno siya sa sunod nga barangay kay doon ako ni magpatambal niya nga gibinuangan na sa dugdili ingon nato. Lo, kuyawa na baya na to sa? Di ko ta makakita nila. Unya, sila makakita na to. Akan si kayo to. Mao nang di ko mubuwag ni mo timo na. Permigig kong muba ni mo. Labi na gikan ta sa eskwelahan. Kay hadlukan man ka. Adlaw ka ti oy. Sumagod. Katong sang adlaw. Kusog kay hangin sa ato. Pero tong mga silingan, wa hangin na. Nganong kita may gihangin na tong mayo? Kita may natripan sa mga dilingon nato? Kiyuwan ko inida. Tiningdana. Paingon sa mong bahay kini. Dugay na ko nakabantay ini. Daghang mga kahoy. Mga dagkong kahoy. Wa kini dihang namalhin mi ining dapita. Kasagbutan naman ining dapita. Pero kalit lang nga may dagkong kahoy nga ni parog din eh. Kanang usa kini kong kahoy. Taas kayo. Labong ang mga dahon. Di kalit pagkusog ang hangin. Ang mga dahon, murag bisayaw. Madam yan! Si Muna,
Nawha na ang kusog nga hangin. Pa, nga na ni hunong makainin dapita pa. Oh, walang anak. Nagtanaw lang ko anong mga dagkong kahoy nga. Taas kayo og labong ang mga dahon. Tana pa, Ah? mamauli ta sa ato. Magdali ta. Sa sunod pa, diretso og lakaw. Ayaw paghunong. Og ayaw paglingi atong dagkong kahoy. Kaya nga naman, Mona. Nga no? Dakong kahoy siya tanahon pa. Pero, dakong bay siya sa mga diliingon nato. Oh, usa. Ditong kahuya pa. Permin ako makita ng usa ka lalaki nga musangpit na ako. Kadaagin ako atong dapita. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!